Kami bro, unta ka. Ay. Kabalos. May buntag sa tanan. Pamisa sa mga kalag ni Daniel, Guillermo, Fatima, Analisa, Pedesmo, Lucina, Wilfredo, Eugracias, Luz Benita, Dizon, Jennifer, Nora, Florencia, Roberto, Francisca, Felix, Leonila, o sa tanang mga kalag, labi na. Kadtong wala na naghandong kanila. Nagpamisa Mendes family. Pamisa sa mga kalag, Loncio, Vicente, Eustacia, Benvenido, Felisa, Andrea, Maxima, Lucia, Armelita, Emilio, Cesar, Oliva, Tiborcio, Andrea, Felix, Gorgonia, Primo, Hermohina, Tomas, Sirapia, Alfonsa, Juan, Aurea, Eleuteria, Amando, Bandino, Alfredo, Nora, Daniel, Guillermo, Fatima, Analisa, Teodosio, Lucina, Wilfredo, Diogracias, Los Biminda, Dizon, Jennifer, Nora, Florencia, ug ang nagpamisa Mendes family. Narcisa, Santiago, Claro, Narcisa, Francisco, Marciano, Herbacio, Imancio, Silvestra, Eulalia, Soledad, Loreto, Eufrancia, Elias, Maria, nagpamisa Belen, Kabatuan. Pamisa sa mga kalag ni Alan, Filomena, Epifanio, Monico, Margarita, Vidal, Tikla, Gloria, Conching, Juliana, Hermohina, Maura, Alfredo, Roberta, Efren, Perla, Angeles, Basha, Tomas, Gijon. Pamisa sa mga kalag ang nagpamisa Alicia Abilia. Pamisa sa mga kalag ni Maria Lorna, Edelberto, Hilin, Regulo, Balbina, Joel, Francisco Senior, Francisco Junior, Francisca de Samparados, GC Antonio Senior. Misa pasalamat sa ika 5 years wedding anniversary nila Joel Habagat o Maricel Habagat. Misa pasalamat sa magrasyang nadawat sa pamilya nating War at Angkot. Misa pasalamat sa mga kalag. Pamisa sa mga kalag. Alfredo, Roberta, Cutimo, Felix. Nagpamisa Josephine Cordoba. Misa pasalamat sa grasyang nadawat gikan sa Angkot family. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat sa Minggit and Palaka family. Misa pasalamat sa grasyang panalangin nga nadawat sa gasa sa kinabuhi labi na sa mayong panglawas uban sa panabang sa Birhen sa Rigla. Nagpamisa Belen, Kabatuan. Misa pasalamat gikan ni Mr. and Mrs. Emilio Ponce and family. Pasalamat sa grasyang nadawat sa pamilya ni Neil og Silva Rodriguez. Palihog banindog ang tanan. Nagatigom kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga minahal kong ison lihat ni Kristo, ni kita karon buntaga aron magpasalamat sa Ginoo kana ambot ipasabot no sa pulong Eucharistia no o kung sa ato pa kasagaran misa no pasalamat. Nagpasalamat kita no sa Dios atong Amahan ug ilabi na lagi sa grasa sa kinabuhing dayon nga iyang gihatag kanato pinaagi sa sakripisyo no sa iyang anak dito sa cross. Ug sa mga grasya pod nga ginadawat no kanunay kanato ubos sa mga pangaliya sa atong mahal nga patron diri sa atong Kristohanong ug katilimbang matuohon nga sakop sa lampasan ubos lagi sa titulo sa Birhen sa Regla. Ug ang Birhen sa Regla matog sa sugilanon gihulma giukit no sa kaugalingong kamot ni San Agustin.
ug si Augustine mo ay nagingon nga ang Dios gugma. So kita unta nagigugma sa Dios diha sa atong isikataw sa kanunay. Apan dili kita makalimot nga mga makasasala, nga usahay mo balibad yun. Sa pusa araw na maandam kita alang sa atong pagsuulog ining balaan nga mga misteryo, manghilom ta sa makajut ug mangayo kitag pasaylo sa Ginoo ug sa usab. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagahom sa tanan ug kaninyo maigsuon kay napalagas ako kapuyan sa una-una sa ulong sa buhat ug sa walang pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kaya akong sala, Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay bulan. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong maigsuon, aron ninyo pinampo sa Ginoo nga ating Diyos. Kabayan, unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit ug Kadait kadait siyang siyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit ng hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesus Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagkam sa sala sa kalibutan, Kaluy kami. kami. Ikaw nagalingkod sa tuo samahan, dawakan namang pangabuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang galing halandong, O Hesu Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Amen. Magampo kita. Ginoo, nangamuyo kami, nga kanunay unta kaming katabangan sa tinamod nga pangamuyo ni Maria Birhen sa regla sa kanunay. Luwasa usab kami sa tanang katalagman, aron makadangat kami sa kalipay sa imong kalinaw. Kiniyamang ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo, imong anak, nga buhyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios mo sa hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maglingkod kita ug mamati kita sa pulong, no? Nagisabak ni Maria, no, sa regla tungod sa atong tunhay kalipay ug kaluwasan nga daywa. Unang pagbasa, tinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo misulti kang akas nga nagaingon, pangayo ug timaan gikan sa Ginoo nga imong Dios. Pangayo nini bisan sa kahiladman kon sa ibabaw sa kahitasan. Apan si akas mingon, dili ako mangayo, dili ko sulayon ang Ginoo. Unya miingon siya, pamati o balay ni David. Dili ba igo kaninyo ang pagsamok sa mga tao? Kinahanglan ba usab nga samukon ninyo ang Dios? Busa ang Ginoo gayod mo imuhatag kaninyo og timaan. Ania ang ulay manangkom og mga anak ug usa ka anak nga lalaki o pagatawgon ang iyang ngalan og Emmanuel. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nagsadya diha sa Ginoo.
Gibuntog ko ang akong mga kaaway, nagsadya ko sa akong kadaugan. Ang akong kasing-kasing nalipay, diya sa Ginoo ang akong manunubos. Ang mga panas sa mga gamhanan ng nabali, samtang mahuyang nabakos o kusog. Ang mga busog nagpasuhol aron makakaunog pa, samtang ang uban gigutom initambok sa inaga. Ang landay nga asawa na nakupito ka lalaki, samtang ang inahan sa daghan nagaluya. Ang akong kasing-kasing nalipay, diya sa Ginoo ang akong manunubos. Ang Ginoo mo pahantang sa kamatayon ug mohatag sa kinabuhi. Mobanlod siya ngadto sa kahiladman, ug mopabangon siya pag-usab. Ang Ginoo mo'y naghimo sa kabus nga maghimo sa adunahan. Siyang magpaubos, siya usabang magpataas. Ang akong kasing-kasing nalipay, diya sa Ginoo ang akong manunubos. Siyang magbangon sa hangul gikan sa buo, gikan sa buyang gibayaw ang kabus. Aron paglingkuron sila uban sa hamili, o himon nga mahimaya ang pluno ang ilang kabilin. Ang akong kasing-kasing nalipay, diya sa Ginoo ang akong manunubos. Tinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagabuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni atong nahigugma kiniya ug sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilayan niya aron mahisama sa iyang anak. Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. O busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tao nga sila kundili gihingo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaat kaninyo. Manausap kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaw ikaw, O Ginoo. Niyatong panahon na si Emperador Augusto mipakanaog og sugo ng tanan molupyo sa gingharian magpalista alang sa senso. Sa paghimo niining unang senso, si Cirenio mo'y gobernador sa Syria. Busa ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea, miadto si Jose nga sa Judea, ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Si Jose miadto didto kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban kang Maria nga iyang sinayuran. Ang
ang mapdos ni atong higayuna. Ug samtang dito sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya. Siya nanganak sa iyang panganay nga lalaki. Nagiputos niya ang bata sa panapton ug ipahilona sa pasungan. Kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Niadtong dapit pa, may mga magbalantay sa karnero na nagtukaw sa kagalhion dito sa kaumahan aron pagatiman sa ilang mga hayop. Usa ka anghel sa Ginoo mitungha kanila ug nadalagan sila sa himaya sa Ginoo ug nalisang sila pag-ayo. Apan ang anghel miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, kay ako ang nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay pagayon sa tanang katawhan. Kay niining gayon gagabhiyona na tao sa lungsod ni David ang inyong manluwas nga si Kristo ang Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton ug naghigda sa pasungan. Ug sa kalit bitongha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nanagawit og mga pagdaig sa Dios. Dalaygon ng Dios sa kaytas-an ug sa yuta panagdahit sa mga tawo nga iyang gikahimot-an. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tasa nagyag. Kung nagkinahanglan kita sa Ginoo, ang Ginoo pod nagkinahanglan kanato. Mo siguro, no? Ang usa no sa mga leksyon, no? Sa mga pagbasa nga atong nadunggan karon. Kasi nanong natingala kamo no nga ang ebanghelyo nga atong gipili karon adlaw, no? Murag advance ba? Kay murag panahon unta sa Pasko pero naghuno-huno nga murag dili siguro nga atong pagbasa ray advance kundi ang mga tao sa lampasan kay ang inyong decoration Pasko na dyan. Mga bride, no, dili ta behind lagi advance kita. Pero lagi no nakingon lagi ko nga kinahanglan kita sa Ginoo. Pero kung buot na lagi ang Ginoo na kinahanglan kanato. Nakitaan no sa atong pagbasa lagi labi na lagi si ebanghelyo. Nga daan sa una lagi, ang Ginoo doon na siya ay damgo. Kasi damgo alang ka nato isip iyang katawhan, isip iyang hinigugma, isip iyang pinalanggang katawhan lagi. No? Daan sa una, no? Sa pagmugna lagi sa kabuhatan o sa kiniihan. Ikan sa una lagi sa panahon ni Adan o ni Eva. O pagabot lagi sa hustong panahon, no? Sa takna ni iyang gitudlo, no? Iyang gipadala lagi ang iyang buktong anak dinhi ka kanato, no? Nisulod sa kapanahunan din hiniining kalibutan na, no? O gamona nga atong sabton pod ninong si Lucas nagsaysay ba bahin si Emperador Augusto o si Sirenio mao'y gobernador sa dapit Judeon sa bato. Ay naghiskot, nagikan sa Nazareth, no, sa lalaligan sa Galilea. Ganong gituyo og apel no ni Lucas ni ining mga detalye no sa labor na kaniadto pa alang kanato karon panahon na. Ituyo kay naib ambot ipasabot ni ini no nga unta atong unsa na kitay kahupayan ba sa atong kaambuhan ug sa kamatngunan nga bisan unsay mahitabo no, sa atong kalibutan sa atong nasod nga Pilipinhon, no, sa lungsod nga atong gipuy-an, ilabi na sa barangay lagi nga atong napuy-an, no, sa katilingban matuohon nga di nahisakupan ta, maayo ba og dili dawtan ang tanan kapanuhonan ubos sa pagmando
sa Ginoo. Mo gani nga human sa atong pagsuulog no sa kahulugan sa atong kapistahan no sa mahal nga Birhen sa Regla, sa di madugay no sa katapusang Domingo no karon bulan na magsuulog na sabta og laing nga pangilin. No, ang pangilin ni Kristo ang hari. Kaya kanang pangilin nga Kristo ang hari, mo jud lagi na ang katapusang no Domingo no sa tuig no sa kalendaryo ba di sa kalendaryo sa kalendaryo ba sa simbahan no sa paghanay sa atong liturhiya sa mga kabas ng atong madunggan no nganong lagi nga giubos lagi sa titulo si Kristo ang hari aron makakita lagi kita nga ang tanan kapanuhonan lagi ubos baya sa pagdumala sa paggiya sa pagagak sa atong Ginoo. Mo lagi nga taliwala lagi sa tanan nga mahitabo kanato no sa atong mga pamilya no usahay maayo usahay pod di gyud maayo no nga lagi makahupay lagi kanato makasalig nga dili ta mahadlok dili ta maguol no dili ta mahingawa kun dili lagi nga murag taliwala lagi sa tanan kalma na lang unta ta. Kay kahibaw lagi kita nga ang tanan kapanuhunan sa kanunay ubos lagi sa pagmando sa Ginoo. Ug bisan unsay mahitabo, no? Dili gyud mahanaw usahay ang tawo, no? Pero dili gyud mahanaw ang gugma. No? Ilabi na ang mga buhat, no? Sa gugma magpabiling man na, no? Hangtod sa kahangturan. Makakita lagi diha na ang Ginoo lagi walay mahimo, walay mabuhat ba kun dili tungod lagi sa pagtabang lagi ni Maria ug ni Jose kaniya. Dili gid matawo dito sa Bethlehem. Dili matawo dinhi sa atong kalibutan. Kun dili tungod sa kooperasyon ba, no? Ni Jose ug ni Maria siyang plano gikan kaniadto lagi hangtod karon, no? Na kinahanglan lagi ang Ginoo ni Maria ug ni Jose. Pero kung nakinahanglan lagi ang Ginoo ni Maria ug ni Jose, no? Kining pod nga sugilanon lagi sa kasaysayan sa Birhen sa Regla, no? Murag og sakit sa pandemya, murag complicated pod ni. Kay kini matud lagi sa sugilanon, no? Naay history, no? We have to make a difference between history ug mga istorya ba. Pero matod lagi sa istorya, no? Si San Agustin, no? Obispo sa Hippo, kining Hippo, no? Usa ka lugar sa norte sa Afrika. Nga bibo kaayo nga Kristohanong katilingban kaniadto pa. Pero nahitabo lagi sa kasaysayan, no? Sa kapanuhunan nga mga Arabiano nga Muslim gikan sa Arabia no ang ilang kasundalahan nagkaylap lagi sa tibok norte sa Afrika. Mahino na nga nahanaw no katong mga lig-on unta nga mga Kristohanong katilingban kaniadto pa sa Hippo ug ubang mga lugar dito. Wala na karon panahon na, no? So sa wala pa no mamulong katong mga Arabiano, mga Saracen, ang mga sakop ni San Agustin, no? Naghipos sila sa imahen sa Birhen sa Regla, nagigama sa kamot ni San Agustin mismo, iyang gibutang siyang alampuanan. Mahino na nga itom, no? Ang Birhen kay Afrikana manggod siya. Ikan manggod siya sa Afrika. Sa ayaw tuohe, no, sa mga istorya sa inyong mga katigulangan, gikan man ni sa upon, bot. Gikan sa upon, pero dili pod. Kay gikan gid siya sa Afrika. Mahino na nga Afrikana siya, o nga lang nga Afrikana, itong gid siya. Kay Afrikana man siya. So gihipos lagi sa mga kauban ni Agustin, no? Kay nahadlok lagi sila kung simba ko unsay mahitabo ba kung makuan na sa mga Muslim. Sa ilang gidala, no, dito sa Espanya para safety ba.
Pero lagi, ilang gidala dito. Pero, kung nasudlan ang norte sa Africa, nasudlan na po ang Espanya. Nasudlan lagi sa mga Saracen, no? Ang lalawigan sa Andalusia, no? Sa Espanya, sa sur sa Espanya. Nasudlan po na nahisakupan ra gihapon sa mga Arabiano nga Muslim. So lagi, naputo na ko ng na gitago na nila ang revolto. Dayon milabay pila ka mga gatos nga mga katuigan, no? Hangtod nga nahilimtan, no? Sa lain-lain mga henerasyon kung diin dapita lagi na nagitago ba ang imahen sa Birhen sa regla. Hangtod nga ambot istorya ra or kasaysayan jud ang Birhen kuno nagpakita sa usa ka sakop ni San Agustin, sa usa ka Agustinian. Nagpakita ang Birhen ug nagtudlo nga ato ra dito sa usa ka yanog na dool sa lugar nga ginganan sa Espanya og Cadiz, no? So dito pa jud human og pila ka mga tuig nga milabay nakaplagan og balik ang imahen sa Birhen sa regla. Ug gidala sa usa ka lugar nga ginganan og Chipiona, no? Lugar gid na sa nasod lagi sa Espanya hangtod karon ug dito, no, gipahilunan nila og balik ang imahen sa Birhen sa regla, no? Chipiona, probinsya lagi lalawigan sa Andalusia, no, sa sur sa Espanya. Nahitabo nga mission territory, no, sa mga Augustinians ang Cebu. Di ba hangtod karon kung magdagkot ta dito sa imahen sa Santo Niño, no, sa Basilica sa siyudad sa Cebu, di ba ubos sa pagdumala sa mga Augustinians gihapon, gikan na kaniadto hangtod karon. So nahitabo nga naay usa ka Augustinian nga pare, no, nga taga dito lagi sa Espanya nga nagpuyo, no, sa dito dapita sa Chipiona, no, si Father Francisco Abale. So na siya mo ay gitudlo o ginihimo nga puro-poroko, no, sa parokya sa Upon kaniadto, pero karon nahibaw-an sa kadaghanan nga siyudad sa Lapu-Lapu. So siya may nagdala kay devoted man siya sa Birhen sa regla, kay taga Chipiona lagi siya sa Andalusia sa Espanya. So devoted siya daan sa una siyang kaugalingong kinabuhi sa Birhen sa regla. So siya may nagdala si imahen gikan sa Espanya, no, dito sa Upon. Mahinungdan nga lagi, nakabot na diri sa lampasan. Pero ang punto na ako nga, nagsaysay ko ni ining tanan kaninyo, makingon kita nga sa kadaghan sa ng mga panghitabo, no? Ikan sa hipo sa lagi, sa norte sa Africa, ngadto sa Cadiz, sa Andalusia, dayon lagi. Naidaghan unta nga mga higayon. Unta, no? Nga nawala ang imahen. Pero taliwala sa tanan mga trahedya, taliwala sa tanan mga katalagman, talamat sa tanan mga murag kahiwian ba sa kasaysayan nga naagian ikan kaniadto hangtod karon, wala baya, taliwala lagi sa tanan, wala baya mahanaw ang imahen sa Birhen. Kung dili nakaluhot tayo gikan kaniadto hangtod karon. So unsa kaha ang usa sa mga posibleng mga mensahe ni ining ang kanato? Kung unsay mahitabo lagi sa kasaysayan sa atong pamilya, sa kasaysayan sa atong katilingban, sa kasaysayan sa atong lungsod, sa atong parokya, sa atong nasod, sa atong kalibutan, ilabi na karon panahon na sa pandemya. Bisan unsay mahitabo, maayo ug daotan, sumalagay sa ritual sa kasal. Taliwala lagi sa tanan, no? Nga mga pagsulay, mga katalagman, ang ahiaguman, nasa gubangan nato sa atong personal na kinabuhi,
ug sa atong kinabuhing katilingbanon ug matuohon. Taliwala lagi sa tanan, magsalig taliwala lagi sa tanan sa kanunay, sa kaayo sa Ginoo. Nga dili gyud sana dili magtalikod ang Ginoo kanato. Ug dili sad magpasagad no ang Birhen, ang atong patron kanato, no? Kung dili makalaom kita, no? Na mulahutay, dili kini mahanaw, kung dili mulahutay kini hangtod sa kahangturan. So unsa ka posibleng hagit o kahalugan ni ining kapistahan alang kanato karon? Atong huna-hunahon lagi, no? Nga nakinahanglan ang Ginoo kang Jose, nakinahanglan ang Ginoo ni Maria kaniadto pa. Nakinahanglan ang Ginoo ni Father Valley sa pagdala si imahen sa Birhen sa regla sa upon sa una. Nakinahanglan sabta sa atong katigulangan sa una nga nagdala sa maura gihapon nga imahen ikan dito pag-anhi nila. Sa usa pa, kita ba nga niya karon dinhi? Unsa kaha nga atong itugyan no sa kamot sa Ginoo ang atong tagsatagsang kaugalingong kinabuhi ug ang atong kinabuhing katilingbanon. Unsa kaha ang mahimo nato, unsa atong ikatampo, unsa kaha ang atong ikasalmo, no? Aron dili mahanaw ang imahen ug dili sad mahanaw ang bot ipasabot sa imahen nga mao ang atong Katolikong o Kristohanong pagtuo. Unsa kaha ang mahimo nako sa akong kinabuhi aron ako mahimong instrumento sa pagpadayon, no? Sa mga panalangin nga nadawat na o ilabi na sa mga panalangin nga pagadawaton pa. Ilabi na sa mga kaliwatan nga wa pagani matawo. Unsa lagi kaha ang akong ikatampo parehas lagi ni Maria, ni Jose ug ni Father Francisco Abale. Aron lagi magpadayon kita sa umaabot ng mga katuigan. Mahana man tang tanan din yan kay kita lumalabay lamang. Pero magpabilin lagi ang mga buhat sa gugma, kuluoy ug pagtuo, malahutay hangtod sa kahangturan. Manindog kita ug magangkot kita. Sa karon sa atong panagtapok karon no atong ipadangat ngadto sa Ginoo, no? Ang atong mga pangamuyo dili alang lamang lagi sa atong katilimbang Kristohanon nga nahisakop sa kapilya sa lambasan, kundi atong dadon, no? Sa kaluoy ug sa Ginoo ang kinahanglanon sa atong lungsod, sa atong nasod, sa atong simbahan ug sa atong tibuok kalibutan, ilabi na karon panahon na sa pandemya. Ug ang tubag sa matag pagamuyo, Ginoo sa imong gugma, dongga kami. Ginoo sa imong gugma, dungga kami. Alam sa atong mga Santo Papa, alam sa atong Santo Papa, sa atong Arsobispo, kaparihan at mga relihiyosong nag-alagad sa simbahan, nga ana ang malahutayong pagpangalagad, ug mapaubsanong pagtahan sa kinabuhi, tungod ug alang sa matinud-anong pagsangyaw sa hagit sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dakong gugma, dungga kami. Alang usab sa mga nagdumala sa atong nasod, lungsod ug atong katilingban dinhi sa lampasan, naunta sila sa pagpadayon sa pagtuno sa ilang kagalingon diha sa pag-alagad sa tanang nagkinahanglan, ug simbolo unta sila sa pagpanalipod sa tanang matang sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dakong gugma, dungga kami. Sa mga nagtubo nga mga kabataan, nga unta magpabilin ang ilang kadasig, ug nga matuman ang ilang pangandoy sa kinabuhi uban sa giya sa mga nagmatuto kanila.
Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dongga kami. Sa atong mga igsoon nga nag-antos sa nagkadaiyang mga kalisdanan sa kinabuhi, nga mabati unta nila ang kahupayan o pagkaalim aron mabatunan nila ang kadasig sa pagatubang sa pagsagubang sa mga pagsulay nga midangat kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dongga kami. Atong iyampo usab nga malinaw ng atong pagsaulog sa atong kapistahan o pinaagi sa mga buhat nga manggihatagon sa uban. Napaambit nato ang hiyas ni Maria Birhen, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dongga kami. Sa atong pagsuulog no sa atong kapistahan karon, dili unta atong hikalimtan kundi hinumduman gayud ilabi na karon panahon na ng atong mga minahal sa kinabuhi, ang atong mga katigulangan sa una, sa tanan na nagsakripisyo, nagbudlay, naghagog, nagpakamatay gayod, no? Tungod ang sa kayuhan sa atong Kristohanong katilingban, no? Sa ilang mga gipaningkamutan kaniadto pa para sa pagpalig-on, no? Sa atong pagtuog, sa pagkanindot sa atong kapilya, na magantihan unta sila sa ilang kaayo kaniadto pa. Diha sa Ginoo ilang gilauman sa kanunay, sa kalipay, o gilabi na sa kasakit. Alang kanila magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong gugma, dongga kami. Alang sa tanan, hangtod karon no, naningkamot no sa pagpanindot no sa inyong kapilya ug sa pagpalig-on no sa pagtuo kayo kanindot ni ini bunga no sa pagtuo kay pagtuo gugma mo ay nagdasig no sa tanan sa kanunay no sa kaming kamutan unta dagi nga ang Dios ay mabalos sa ilang kaayo alang kanila magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dakong gugma, dongga kami. Alang sad no sa tanan nga nagsuulog ni ining kapistahan ug hasta gamit sa mga dumadoong no na ining kapistahan ay labi na karon panahon na nagi sa pandemya nga gawas nga malinaw ng atong kasalugan magampo sad kita no nga mapanalikdan no ay labi na sa Birhen sa regla no ang kasa sa maing panglawas ang kinabuhi sa tanan nga nanagtapok no alang ni ining kalipay ato sa kapistahan no nga simbakulang nga panalikdan lagi may panglawas nga dili magkadaghan ang mga kaso sa COVID and hitaliwala ka nato magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dakong gugma, dongga kami. Ginoo sa imong dako ug makanunayong nga gugma dungga mga pagampo nga among giliktot pinagi sa lamdag sa imong espiritu apan labaw sa tanan tagda nga mga pagtuaw diha sa kahilom sa among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon maglingkod ta para sa atong pangandam no pangandam sa atong alad. Daigon ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan, kagikan sa imong kamang gihatagon, nadawat namo kining among gihalad kanimo, ang pan, ang vino, kapot sa yuta, ginumas sa kunot sa mga tao, mahimo kining nakalanon o gilimnon nga espirituhanon alam kanamo. Sa kanturan, ang sige. Kasi ako Ginoo sa akong kadautan, ug ganisi ako sa tanan kong kasalanan. Ang igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahon sa tanan. Ito sa ginoong sakripisyo, gikan sa mga kamo. Alang sa pagdahig paghimaya sa ngalan. Alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Magampo kita. Kami nga naglipay tungod sa pangilin no sa Birhen sa regla ang inahan sa imong anak. Naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdayeg. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon pinaagi ni ining panagbingaylo ay sa mga halad. Kiniyamong ipangayo pinaagi ni Kristo among
among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Manaw sa kanimo. Ibaya ang inyong mga kasing-kasing. Amon lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ang atong Diyos. Angayog matarong. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magaday kami makapasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa bulahan Maria, Birhen sa Rekla. Kay nanamkon siya sa imong buktong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ug suway pagkahanaw sa himaya sa iyong pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkapalong, nga mao si Hesus Kristo, among Ginoo. Ug busa ang imong mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyok usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daigon managaan sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Amen. Santos kayod ikaw o Ginoo, ang tubaran sa tanan kinabuhi o kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alam kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa upan, ipasalamat kanimo, ipikas ug ihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Duwata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan, alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, ikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, ihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Duwata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo. Ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Uhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga motubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, ilabi na din aning dapita sa lampasan. Imo nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among Santo Papa, ni Martin, among Obispo, ug sa tanan mga pari ug laikong nga lumilihok sa imong santos na simbahan. Hinumdumi ang among mangigsuon nga nangamatay,
Ilabi na katong masabuhi pa sila dinhin, nagsuulog ni ining kapistahan uban kanamo. Maluumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kaming tanan. Imuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni Jose, ang iyang balaan nga esposa. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kababoton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga dayon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatag nganha kanimo, makagagahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ngon magampoy tato sa gama, nugdal kataw rin sa glumbang, buk kumitanta sa matalo kato, na tinindot ni Jesus, solita. Salamat ibagay ka namin. Umabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang tagot din sa yuta mingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoal wasa kami sa kadautan. Amen. Mananging umisuniya gulay ni imo aming luwason sugdal na kalatan. Bagay no minuklinaw namun pagkapanahon na. Aron inabangan sa kalalat no. Malikay mitatap sa sala, buk mapalajaw sugdal na kasasaw. Kay maparata nga minugmaluumon sa pagpuli ni Hesus Kristo namik mananubos. Kaya mo man ang gingharian, matumaning hangtod sa kahangturan. Mula Hesus Kristo mitalo ato sa mga apostolis no. Sukalinaw, pilinin ako sa inyo. Sukalinaw o bugay na ako sa inyo. Andi itaas sa nagsalat namin. Buka na sa pagsalig sa simban no. Buk sambo sa pagbadjat no. Bagay no minuklinaw buk kasalabok. Di sa aming tubo, buk maglagari. Sampay sa ungol. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang atong pag-inigsuunay. Peace. Happy Vesperas. Vesperas pa. Vesperas. Vesperas pa di ay. Gagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami. Kordero sa Diyos na gawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kordero. Kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ako angay mo kalawat kanimo panipamulong lamang nga mamaayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Lagi gumikan sa atong kapanahon karon nga pati niya manggod no. Dahil kumain kausapan lagi sa kabaguhan basta atong pamaagi sa pangalawat nga magpadilin sa mo sa inyong gilingkoran. Dahil kung buot ka mga lawat palihog no, ipagawas daan no ang imong mga
makamot para mahibawan, no? Sa atong mga kaabag nga manuwag kaninyo nga buot ka mga lawag, ha? Sila na doon. Buot lagi kita mga lawag, palihog, ha? Ipagawas tayo, ha? Sasabaw ikaw sa kilid. Uy, LB, tiyara ang kilid. Balik ka. Ito pili. Ha? Ito pili. Ang mami ko ito. Dili na kanya pa. Tapos sa tupili. Sa patupili. Imo po. Mana. Gigi. Anak ini. So, naay pasalamat, mga kahigulo, o sa pa. Salamat. Wala ka Ikaw ra kay ka kabalong. Dili kita mo horot. Mahorap, aduway ka. Happy Vespera sa tanan! Happy Espiritu. God is good all the time. God is good. Atong pagpakan ng Ginoo. Kaya itong pasalamatan si Padre siyang pagdala sa atong santos nga misa alang sa atong kapistahan para ugma. Ato sa pagpakan. Pagpakan sab nato ang iyang tulong ka alagad nga kanunay na ni Padre. Atong pagpakan, atong tagsa-tagsa kaugalingon bisan pa sa tanang makakulian niabot bisan dinhi karon. Kahibalo, ugma, aduna kitay kipit sa alas 7 sa buntag. Pagpak. Then, pasalamat sa tanang kahagog kabudlay ug sa inyuhang pagtahan sa inyong kaugalingon alang sa kalambuan sa atong kapilya ug salamat sa mga donasyon. Tanang donasyon, lili na lang nako isa-isahang pa. Daghang salamat. Dugang lang sa ibalo nga PPC karong 28 sa sunod Domingo ato sa ato na kong masimbahan alas 9:30 so daghang salamat. Pasalo ako ha, sa bagay mag-escape pa ng pandemya ha, kay Yes. lipay ta karon. Salamat sa Diyos, no? Lipay ba mo? Lipay. Okay, so manghinata nga atong kalipay dili mahimong kubo kasugo pipila ka adlaw gikan karon ha. Kay magpasimba pa ang tipo ninyo nakoy kaila ha. Ang iyang mama 80 kapil nabakunahan na positive yun pero nabuhi. Pero ang ang bana sa iyang anak nga wala magpa bakuna nabuhi
pero wala mo na mabuhi ta pero no mo na ang tigaw lang hinuon wa gyud mahi unsa kay bakuna man no idet ang mama ni ma'am tata nga taga Napulan nabuhi gyud ang nanay isang tikwang nahagbong napakog ang ulo kami kalagi sa COVID naluya pero kami kalagi nga nagpabakuna wala siya makuhan ang bana lagi hinuon sa anak nga mo'y daton sa Cebu. Kay ang sitwasyon kuno sa Dipolog karon wa jud jammo ginulaan na ta bisan Cebu. Wa jud jammo dugo sa Dipolog. Dairon guide migalaan ilan. Naubos ang iyang hemoglobin kay usa na sa mga epekto ba sa COVID, no? Sa mga resulta, nakadaghan, salamat sa Diyos sa mga kadaghanan na nakasurvive sa Dipolog, pero ang resulta, naharot o gabuno sa mga tao ang dugo. So, yo'y supply sa dugo sa syudad sa Dipolog karon panahon na nagproblemahan sila. Salamat sa Diyos nakakita sila no sa mga kahigalaan no sa ilang anak na nag-donate pod og dugo. Pero lagi dapat sa Cebu mo hinungdan na salamat sa Diyos nga nagbalipayon ta karon pero hinungdan na ang pandemya sa iyong pagkumpiyansa labi na sa panahon sa pagkikasalo kay kamangaan man ta di ba tantangan bitaw natin muna ang peligro nga panahon no lingkod na lang sa pantawan lingkod sa balkon sa gawa sa ingana ra kay simba ko lang likay na lang ta aron ang atong kalipay karon dili ni himong kaguot pipila ka adlaw sa unahan ng simba ko lang kana lang likay na lang ta ha sige manindot kita o makampo kita Ginoo human na namo makalawat ang langit ng sakramento nahima unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit kami nga ubag pagtawod nakapasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen sa regla kiniyamang ipangayon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sugulay diwata maparing sungyo Magparing sumayo. Manalangin kaninyong tanan ang Diyos na makagagahong sa tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Tubos na sumisa ang panaw ita, duma no kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa pagsumay daning dalan na pitpot o malisod siya ang litpon nga gabay ngadto sa Dios. Inahan ni Jesus upinahan usap nga ato masutanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imate siya patingan inagrusan nga beben sa ina maghikusa kita kauban ang beben sa rigla sa pagtubo sa grasya isip sa kalawas ni Kristo.